Maglakaw-lakaw mi dinhi. Then siya ra may gadal shoes. Ay, pat shout out. Thank you sa sapatos. Hala, nindot diri lagi sa pa. Diri kay na-icon diri no. Ikabaw. Sapa. Tubig na tugnaw. Wala. Kuha ninyo. Nami din sa sapa. Mataas kaayo. Wah! Ay, kita oh. Madali na ta maglakaw-lakaw. Ito ta dito sa unahan. Huy, pakaulaw. Daghan kay mga tao din eh. Nag-ihi-ihi pa dyan ka. Pero dito sa unahan. Awang ninyo. Bukit kayo. Hello. Hello ba? Saan ni Petchay? Wide kayo lang kung ano rin dulaanan. See? Ta mo na go. Trail dahil ni sa dinhi. Ano pinakalayo nga way tawo ka mangihi. Di ba rin ako maagwanta? Hala na unso. Lakaw na di pangihi dira o topic og imo. Na na ra ba yung mga tawo? Yung mga tawo. Hadlo ko mga tawo. Yung sila kay kabalog. Maligo na lang daay ka din ha, oy. Murang katunga imong ilingkod. Aron di ka mailhan nga nangihi. Nabito kay gibit-bit nga ing ana oh. Imong itrapo. Mura man ni tatay padulong mag-murder. Nangita siya ihianan. Searching for ihianan. Basta namin mapadulong ani guys. Basta namin makita ang during dead body. Ma, murag natin na libang diri kay bahog tae. Ano naman ni siya? Tagad, huy. Matingala sila. Asa man na sila din ha? Bahog tae. Dead lang. Oh, ganda yung gaagian. Oh, naunsa. Kamuka. Da-da-da-da-da. The ocean. Pira buyag, tabi apo. Pira buyag, tabi apo. Di ba kay baho kay tae daari? Mabuyagan bitaw ta. Nangis kalasangan. Oh, sige. Ay, sumuto. Ikaw, gadal shoes ra ka. Ako, ano? Uy, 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 uy! May buyog. Ba't diri ang... Tama na. Dugo. Yak. Ah, daghan kay tao na dito sa unahan. Oh. Magmas na ta. Kaning manubo na ang dahon ba? Sila'y salag dito. Sa man ilang gilanto. Naitawo ni ingon nga naa daw na natulog sa taas. Usa kay ito. Bieber? Bieber yang ina. Nandiyo duha ka buok si Justin Bieber. Okay. Dili daw taagi. Ah, asa man ka? Dili man mo agi. So nice. Oh, kuda siya ka siya ni Agi o galisod-lisod ra jud siya na ay tarong tianan oh. Ra jud siya nang lisod. Ga delicious para ba? Unsa ni din nga lugar? St. Jacob's Park. So karon naman gud ko nakalaag-laag gud mga ing ani very good. Nanubo na ang mga dahon oh. Kita ninyo. Ilang mga iro diri oh. Husky o golden. Dukuha kayo no? Lakaw, lakaw na pod me. Kami diri na pod sa kawanan. Nasa ni nga dahon? Kani tinuod na may ani nga Christmas tree, di ba? Ag imong gipalit ing ani nga Christmas tree kani kitinuod. Duko. Wow. Manindot kay ni inig winter no. Lingkod sa tabinhi. Sa lingkuranan. Init kay ni siya din inig. Dahon na jud ning mga kahoy-kahoy. Hello. Sakit ka ako Agay! Nga, inignaog na ko. Pwede mo tabangan. Mag-slide ko sa 1:30 go. Okay siya, oh. Tas, kaay padulong dito. Highway na na siya din ha. Naikuan. Direction. The Great Trail, Health Valley Trail, St. Jacobs, Mar Farmers Market. Farm na to dito oh, sa unahan. Look at that, lazy. Dong na may pabalik. Lilipad ay lilipad tayo sa kalawakan ng mundo. Gags. Anong ga? Dalsus, dalsus. Wala ga padalag sapatos. Wrong turn ma. Sa mga kawaagi, ma-wrong turn ka. La. Samang ka. Little Red Riding Hood. That's you. Naunsa man ka, Little Red Riding Hood. Naunsa naman na yung sapatos, Little Red Riding Hood. Samang kagikan. Ang riding hood.